Ate, unsa na imong baligya, te? Gulay, sir. Unsa nga gulay? Pako. Pakog. Patula. Tagpila po na, te. Dis ang balot aning pako, sir niya. Kaning patula, 5. Tag 5 ng patula. Oh. Unsa nimo ng bata, te? Anak na ako, sir. Anak nimo? Oh. Unsa buntis ka, te? Oh. Asa man day ang papa ning bata, ate? Bibiyaan ko, sir. Unsa gibiyaan ka, te? Oh. Ginoo ko kaluoy si imong hati. Uy, nya. Mao na imong panginabuhi, te. Maligya lang kag gulay. Oh, kanilang gid, sir. Sus kaluoy ning bataan ni uy gibiyaan og amahan nya. Ang kana imong ginadala karon te unsa man mao gyapon ang amahan ana isa ra. Isa ra, sir. Naningkamot gyud ka te no para mabuhi imong anak nimo. Oh. Taga-asa pud ka te? Taga dire ra, sir. Bali kaning gulaya te asa man imo ni dalon dito sa kuan pabahay. Oh. Imo nang isoroy dito as pabahay. Oh. Wala man ko lain panginabuhi, sir. Kanira man. Kaluoy sad nimo te no. Bali tag 5 ang patula. Oh. Nya tag 10 ang pako. Oh. Pila naman nakabulan ng imong tiyan te? 8 months, sir. 8 months na na. Oh. Sus, Miriusip, hapit naman di ka manganak. Di ay unya og manganak ka tikin sa may magastuhan na. Magpatabang la ko ila mama. Magpatabang ra ka sa imong mama. Oh. Nya ang kaning bata pila na gani ni katuig? Isa pa katuig, sir. Isa pa ni siya katuig nya nasugundahan pagyud. Oh. Nya ang amahan ani te nagasuporta pa. Wala na, sir. Wala na sus, Miriusip kaluoy ang taon ni. Uy, pila na edad nimo te? 16, sir. Unsa 16 pa ka te? Oh. Da bataa pa rin nimo. Nagkaanak tino. Sa'yo di ka nabuntisan. Sa'yo, sir. Sige ti. Pakuhaan na lang kog sa imong gulay tibi. Tag 5 ang isa tino. Oh, sir. Nya ang kani tag 10 ning pako. Oh. So bali pila ni kabuk 3 kabugkos nga pako. Then 8 kabuk patula. Oh. So 8 kabuk patula 40. Oh. Then ang kani 3 ka pako 30. 40, 50, 60, 70 tanan. Oh. Ako na kuha na tanan te ha, kadali lang. Tuluoy nimo tino, ikaw ra naning kamot no para mabuhi lang gid imong pamilya nimo. Sige te. Nakoy hatag sa imong karon nga kwarta. May na lang siguro ni nga makatabang-tabang, di man sa ingon nga dako. Ang importante pandugang na lang ni sa imong kuan nimo pangunsumo. Diyan na 4,000 na te. Diyan na te. Salamat kayo, sir. Nya ako na kuwaon ng imong gulay. Oh. Tinod kay sir yan na atag mo kanak. Tinuod na te. Hatag na ako na sa imuha nga makatabang pug ko para sa imong anak. Wala jud ko nagdahom, sir, nga matagan ko nimo nga kantidad, sir. Wala na problema sa kuha basta ang ako makatabang pug ko sama nimo labi na sa imong anak nimo. Dakway dagay diyan natabang mo kanak, sir. Nakay silopin di ate? Naa, sir. Ngayo ko tebe kay ako na lang sudlan sa kong gulay nako ba. Salamat kayo, sir, aning kwarta. Walay sa payan te. Wala jud ko nagdahom, sir, nga kantidad akong madawat karon. Wala jud ka nagdahom te nga naay maabot ng grasya sa imuha no. Wala. So kana te, dili man sa ingon nga dako na te ha. Bahala gamay te. Ang importante nga makadugang-dugang na lang pod na sa imong anak nimo, labi na sa imong sitwasyon karon. May na lang idugang na lang palit og bugas nya. Ako na lang ni kuwaon tanan imong gulay. Salamat kayo, sir. Wala na problema. So nya asa man ka karon? Muli na pug ka. Muli na ko, sir. Bali dito apo ka balik kasi mong agi karon. Oh, muli ko dito. Sige nya muna na lang ko sa imo ha. Oh. So salamat kining gulay ha. Oh. Sige. Salamat aning kwarta, sir. Sige, wala na problema sa kuha.